Usa ka moral compass alang sa pagpili sa matarong nga mga politiko. Proverbs 6:16-19. Adunay, unom ka butang nga gidumtan ni Jehova, pito nga iyang dulumtanan, mapahitason nga mga mata. Usa ka bakakon nga dila, mga kamot nga nagula og dugo nga inosente, usa ka kasing-kasing nga naglalang og dawtang mga laraw. Mga til nga tulin nga nagadalagan ngadto sa kadautan. Usa ka bakakon nga saksi nga nagahatag og bakak nga pagpamatuod, ug usa nga nagapukaw sa mga kagubot. Kining pito kadulumtanan nga mga aksyon, samtang magamit sa tibuok kalibutan, mula og pag-ayo, sulod sa talagsaong mga hagit og kultural. Nga konteksto sa Pilipinas. 1. Haughty eyes and arrogance. Sa usa ka nasud nga nakigbugno sa pagkadili managsama, ang mga arogante, nga politiko nga nagpakita sa pagbati sa katungod og wala. Magtagad sa kahimtang sa ordinaryong mga lungsuranon ilabi ng salawayon. Ang panultihon nagpasidaan batok sa mga kapeligrohan, sa dili makontrol nga gahom ug sa makadaot nga mga epekto sa garbo. Ang mga botante kinahanglang mangitag mga leader nga nagpakita sa pagkamapainubsanon, empatiya ug tinuod nga pasalig sa pagserbisyo sa katawhan. 2. Baka nga mga dila ug pangilad, ang pagsalig sa kahuyang nga produkto sa politikanhong talan-awon sa Pilipinas nga kasagarang nadaot sa malimbongon nga retorika ug nabaling nga mga saad. Ang mga politiko nga naghimog sayop nga impormasyon, propaganda o prangka nga pagpamakak, nagbudhi sa pagsalig sa publiko ug nagdaot sa integridad sa demokratikong proseso. Kinahanglang unahon sa mga botante ang mga kandidato nga nagpakita sa transparency, tulubagon ug pasalig sa kamatuoran. 3. Mga kamot nga nagula sa inosente nga dugo ug kapintasan, ang kaylap nga kapintasan ug extrajudicial, nga pagpamatay ng inahanglan, ug kusog nga pagkondenar. Ang mga kandidato nga mokonsentiro aktibong moapil sa kapintasan, direkta man o pinaagi sa mga pulisya nga nag-aghat nini, sukwahi sa moral nga kinahanglanon sa pagpanalipod sa kinabuhi sa tao. Ang mga botante, kinahanglan nga mangayo sa pagsunod sa lagda sa balaod ug unahon ang mga kandidato nga gitugyan sa malinawon nga resolusyon sa panagbangi. 4. Usa ka kasing-kasing nga nagmugna og daotang mga balay ug korupsyon. Ang korupsyon nagpabilin nga usa ka lawom nga nakagamot nga problema sa Pilipinas, nga nagdaot sa kalambuan ug nagdaot sa pagsalig sa publiko. Ang panultihon nagpasidaan batok sa daotang tuyo ug malimbungon nga mga laraw. Ang mga botante kinahanglang aktibong mangita sa mga kandidato nga adunay, napamatud-an nga kasaysayan sa integridad ug transparency, nga nagsalikway ni adtong naguna sa personal nga ganansya kaysa serbisyo publiko. 5. Ang mga til nga maabtik nga nagdalagan. Nga to sa daotan ug pagkawalay pagtagad. Ang paspas nga pagkailap sa disinformation ug ang walay pagtagad, nga pagpangita sa hamubong nga panahon nga politikanhong ganansya, nagrepresentar sa usa ka tin-aw nga hulga sa ligon nga pagdumala. Ang proverbio nagpasiugda sa mga kapeligruhan. Sa mapugsanon nga mga desisyon ug mga aksyon nga kulang sa panglantaw, kinahanglang mopili ang mga botante ug mga leader nga adunay. Mabinantayon og gikonsiderar nga pamaagi sa paghimo og polisiya, likayan kadtong naguna sa kaangayan kaysa maayong paghukom. 6. Usa ka bakak nga saksiog. Pagpamatuod, ang pagpangita sa hustisya gidaot sa bakak nga pagpamatuod ug sa pagmaniobra sa kamatuoran. Sa konteksto sa Pilipinas, diin ang pag-akses sa hustisya mahimong dili patas, ang mga politiko nga nagtuis sa mga kamatuoran o nakababag sa pagpangita sa hustisya, nalafon sa sukaran ng mga prinsipyo sa kaangayan ug kaangayan. Kinahanglan nga aktibong suportahan sa mga botante. Yung mga kandidato nga transparent ug pasalig sa pagtuboy sa integridad sa legal nga mga proseso. 7. Usa nga nagpukaw sa kagubot. Taliwala sa mga kaigsuonan ug makabahin nga retorika. Iyang pag-uswag sa nasud gibabagan sa mabahin nga retorika ug ang pagpahimulos sa mga kalainan sa etniko o relihiyon. Ang mga lider nga nagpasiugda sa pagdumot, pagkadili matuguton o pagkabahin-bahin sukwahi sa diwa sa panaghiusa ug pakikipagkapwa-tao, pagtagad sa isig katao. Ang mga botante kinahanglang manubag sa mga politiko sa ilang pinulungan ug unahon kadtong nagpasiugda sa kalinaw, panaguyon ug nasudnong panaghiusa. Sa konklusyon, ang mga prinsipyo nga gilatid sa Proverbs 6:16-19 naghatag og hinungdanong moral nga kompas para sa mga Pilipinong botante. Pinaagi sa paggamit nining walay katapos ang mga prinsipyo, ang mga lungsuranon makahimo og maalamong mga pagpili nga nagpasiugda sa etikal nga pagpangulo, maayong pagdumala, ug mas makiangayon ug makiangayon nga kaugmaon sa Pilipinas. Magampo kita, langit nung amahan, sa among pagduol ni ini nga pinili ay, miduol kami sa imong atubangan nga nangita og giyaw kaalam. Nagampo kami alang sa pagila samtang among gikonsiderar ang mga kandidato nga nagtinguha
nga mangulo sa among nasud. Tabangi kami sa pagtanaw lapas pa sa retorika ug tapaw nga mga saad ug sa pagtimbang-timbang sa kinaiya ug lihok sa matag kandidato. Pinasubay sa imong balaang pulong. Among gipangayo ang kusog nga makasukol sa pagdani sa garbo ug pagkamapahitason. Proverbs 6:16-17. Ug sa pagpili sa mga lider nga mapaubsanon ug maluluyon, maminaw sa tingog sa katawhan, ug mag-una sa kaayuhan sa kadaghanan. Hinaut nga atong isalikway kadtong kinsa na lambigit sa pagpanglingla, pagkadili matinuoron o pagmaniobra sa kamatuoran. Giyahi kami sa pag-ila og pagsupak ni adtong mikonsentir o nagpadayon sa kapintasan, corruption o inhustisya. Hinaut nga magmabinantayon kita sa atong pagpangita sa kamatuoran ug hustisya, pagsalikway ni adtong mopahilom sa pagsupak o mubabag sa pagtinguha sa kaangayan. Ihatag kanamo ang kaalam sa pag-ila, ni adtong nagtinguha sa pagpugas sa panagsumpaki kanamo ug sa pagpili. Hinuon sa mga lider nga mopasiugda sa kalinaw, panaghiusa ug panaguli. Kami nagampo alang sa imong panalangin sa among nasud, nga kami makapili og mga lider, nga nagpakita sa imong mga miti sa pagkamatinud-anon. Integridad ug kaloy, mga lider nga mogiya sa among nasud ngadto sa kaugmaon sa hustisya, kauswagan ug kalinaw. Sa ngalan ni Jesus kami nagampo. Amen.